Sa ngalan samahan, sa Anak ug sa Espiritu Santo, ang Ginoo manaa kaninyo. Mga igsoon, maghinulsol kita sa atong mga sala, aron maandam kita alang sa pagsaulog sa Santos nga Misa. Nagakumpisal ako sa Dios nga makagagahom sa tanan o kaninyo mga igsoon, kay nakalapas ako og dako uyamot, sa huna-huna, sa pulong, sa buhat, ug sa wala pagbuhat, sa kinahanglang buhaton, kaya akong sala, akong dakong sala. Busa nangamuyo ako kang Santa Maria, kanunayng ulay, sa tanang mga anghel ug mga santos, ug kaninyo mga igsoon, aron ninyo akong iampo sa Ginoong atong Dios. Kalayanon ta kita sa Dios nga makagagahom sa tanan o pasayloon sa atong mga sala. Dadon ta kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Himaya sa Dios dito sa langit.
Magampo kita. O Diyos nga makagagahom, gitugyan mo ang mga sinugdan nga mga misteryo sa kaluwasan sa tao ngadto sa buotan nga pagbantay ni San Jose. Ubos sayang panabang, itugot ngang imong simbahan, magamping nini kanunay, ug magdala nini ngadto sa kahingpitan diha sayang tahas sa pagpangluwas. Kini among gipangayo pinaagi sa among Ginoong Jesu-Kristo imong anak, nga buhi ug hari uban kanimo ug sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Pagbasa gikan sa ikaduhang basahon ni Samuel. Niadtong gabiuna, gisultian si Nathan sa Ginoo, ingna ang akong alagad nga si David. Kini ang gisulti sa Ginoo, buhatan ba ako nimog balay nga akong kapuy-an? Ug inig kamatay mo, ilubong ka tupad sa imong mga katigulangan, ug imuon kong hari ang usa sa imong mga anak, ug lig-unon ko ang iyang gingharian. Siya ang magtukod ug usa ka templo alang sa akong ngalan, ug palungtaron ko ang trono sa iyang gingharian hangtod sa kahangturan. Ako maiyang amahan, ug siya maakong anak. Kung makasala siya, kastiguhon ko siya ingon sa buhaton sa usa ka amahan ngadto sa iyang anak. Ug palungtaron ko ang imong banay ug gingharian hangtod sa hangtod. Ang pulong sa Ginoo. Ang anak ni David mabuhi hangtod sa kahangturan. Ang mga kaayuhan sa Ginoo akong awitan hangtod sa kahangturan. Latas sa tanang kaliwatan, magsangyaw ang akong baba sa imong kamatidun-anon. Kay miingon ikaw, ang akong kaluoy nagabarog sa kahangturan. Diya sa langit imong gilig-on ang imong kamatinud-anon. Naghimo ako kasabutan uban sa akong pinili. Nanumpa ako kang David, akong sulugoon. Hangtod sa kahangturan lig-unon ko ang imong kaliwat, ug pabarugon ko ang imong trono sa tanang kaliwatan. Muingon siya kanako, ikaw akong amahan, akong Diyos, akong bato, akong manluluwas. Hangtod sa kahangturan, patunhayon ko ang akong kaluoy alang kanimo, ug ang akong kasabutan uban kanimo nagabarog nga malig-on. Pagbasa gikan sa sulat ni San Pablo ngadto sa taga-Roma. Mga igsuon, gisaad sa Dios kang Abraham ug sa iyang mga kaliwat nga maiya ang kalibutan. Gihimo kining Saara dili tungod kay gituman ni Abraham ang balaod, kundili tungod kay mituo siya o gimatarong sa Dios. Busa ang saad gipasikad sa pagtuo aron kini maangkon ingon nga gasa sa Dios alang sa tanang kaliwat
ni Abraham. Dili lamang kanila nga nagtuman sa balaod, kundili ni adtong nagtuo usab sama kang Abraham. Kay si Abraham mao ang espirituhanong amahan natong tanan. Sumala sa kasulatan, gihimo ko ikaw nga amahan sa daghang mga nasod. Busa ang saad maayo gayud atubangan sa Dios nga gituohan ni Abraham. Ang Dios nga nagbanhaw sa mapatay ug maoy nagbuhat sa tanan pinaagi sa pulong. Mituo ug milaom si Abraham bisan sa panahon nga wala na siya kalauman nga mga nakpa. Busa nahimo siyang amahan sa daghang mga nasod. Sumala sa kasulatan, ingon ni ana kadaghan ang imong kaliwat. Busa si Abraham gimatarong sa Dios, gumikan sa iyang pagtuo. Ang pulong sa Ginoo. Verso sa dili pa ang ebanghelyo. Pagkabulahan gayud kanila nga nagpuyo sa imong balay o Ginoo. Mapadayunon silang mag-awit sa imong kadaykanan. Ang Ginoo manaa kaninyo. Kinutlo gikan sa Santos nga Ebanghelyo sumala ni San Mateo. Si Jacob mao ang amahan ni Jose, ang bana ni Maria nga mao'y inahan ni Jesus nga ginganlag Mesiyas. Mao kini ang kaagi sa pagkatao ni Jesucristo. Ang iyang inahan nga si Maria sinayuran ni Jose. Apan sa wala pa sila magtipon, nakamatikod si Maria nga nagsabak siya sa lalang sa Espiritu Santo. Si Jose ngayang pamanhunon tao nga matarong, apan dili siya buot nga pakaulawan niya si Maria atubangan sa mga tao. Busa naglaraw siya sa pagpakigbulag kaniya sa hilom. Samtang naghuna-huna siya niini, mipakita kaniya ang usa ka anghel sa Ginoo pinaagi sa damgo ug miingon, Jose, kaliwat ni David, ayaw kahadlok pagpangasawa kang Maria, kayang iyang gisabak lalang sa Espiritu Santo. Manganak siyag lalaki, ug nganli siyag Jesus, kay luwason niya ang iyang katawhan sa ilang mga sala. Busa sa pagmata ni Jose, gituman niya ang gisugo sa anghel, o gipangasawa niya si Maria. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Mayong buntag sa tanan, ug mayong piyesta. Pero ang adlaw gisaulog sa simbahan ang piyesta ni San Jose, ang bana ni Maria o ama ni Jesus. Special ni nga adlaw para nako tungod kay si Saint Joseph mao man ang patron sa
seminaryo, minor seminary nga gieskwelahan ako, St. Joseph Seminary. Special po ni nga adlaw para nako tungod kay karong adlaw gisaulog pod namo sa among pamilya ang death anniversary sa akong tatay. Namatay siya alas 5:30 sa buntag atong March 19, 2004. He was then 89 years old. Na goal ko atong adlaw, but at the same time nalipay ko tungod kay the fact nga gikuha sa Ginoo si tatay sa adlaw or sa piyesta ni San Jose. Akong gisabot nga he was pleased with tatay as he was pleased with Saint Joseph. Like Saint Joseph, tatay was a carpenter. Pareho ni Saint Joseph, who provided his family, the needs of Mama Mary and Jesus by working as a carpenter. Tatay has to provide for all of us by working as a carpenter. Si San Jose talagsaon nga pagkatao. Diya sa Ebanghelyo karon ang description niya si San Jose usa ka tawo nga matarong, kalma, simple o kasaligan nga pagkatao. Kamong mga babae, kanang mga babae diha nga nangita og ideal nga pamanhonon, pangita mo og lalaki nga pareho ni San Jose. Ilang perfect gentleman. Ayaw mong pangita anang gitawag og knight in shining armor. Kung makakaplag ang babae og lalaki nga pareho ni San Jose nga iyang mabana, siya ang pinakabulahan o pinakamalipayon nga babae. Tanawa ra gud diya sa nahibaw-an ni Jose nga nagmabdos si Maria nga dili iya, wala siya magwala, wala siya magyaw-yaw, wala siya masuko. Kalma ra gyud siya. Kung lain pa to, ug lain pa to nga lalaki, pakaulawan niya si Maria siguro. Apan si San Jose tungod kay siya buotan, dili niya kinaiya ang pagpakaulaw og babae. Naghilom lang yun siya. Wala una siya muhimo og judgment niya itong higayuna.
Pagkanindot nga pagkatao no, ni San Jose sa ako ng gingon, asa gud ta makakita og mga lalaki nga pareho ni San Jose dinhi sa kalibutan karon. No? Ang mga lalaki sagad o ingnon talang daghang mga lalaki, mga salawayon, mga tapulan, mga hangol, mga buang-buang, mga immature, mga bastos, lahi si San Jose. Si San Jose dili lang ideal husband, ideal father pag yun siya. No? Kasiguro kita nga si Jesus sa iyang pagkabata, taas gito kaayo siya og pagtan-aw sa iyang amahan nga si San Jose. Og si San Jose naghatag ni Jesus og maayong panig-ingnan. Og nahimo pong bahin hiyas diha ni Jesus. Mahinumdum siguro mo niadtong higayon nga ang mga Pariseo ug ang mga magtutudlo sa balaod nagdala og babaye nga hisakpan nga napaw. Gidala niya ang babae atubangan ni Jesus. Apan giunsa siya pagtratar ni Jesus. Giila nga makasasala. Apan sa gihapon, maayo ang pagtratar ni Jesus sa babae. Gipakitaan o respeto o pagtahod, kaayo o kalumo. Pareho gyud sa gipakita sa Dios, no, sa gipakita ni Jose sa iyang amahan ngadto sa iyang inahan si Mama Mary. Tinuod yun ng gingon nga like father, like son. Pankon di pod maayo ang binuhatan sa amahan kung mao kini ang ipakita nga panig-ingnan sa amahan ngadto sa iyahang anak. Makasiguro pod ta like father, like son pod. Hinauton ta nga kitang mga lalaki, sundon unta nato ang kinaiya ni San Jose. Kadtong mga babae nga mangita og maayo og buotan nga bana. Magampo unta sila kang San Jose og mangayo sayang tabang aron siya makakaplag og angayan og takos nga mabana nga mahigugma kaniya, magtahod kaniya og magatiman nila. Amen. Mga igsoon, hiniusa kang San Jose ang taong dungganan ug may dakong pagtuo. Magdungan kita isip banay sa Dios sa pagpangayo ngadto sa matuod nga mahan sa tanan ug moingon kita, Ginoo dungga ang imong banay. Alang sa simbahan, lukop sa kalibutan, nga ang iyang misyon sa kaluwasan,
magpadayon diha sa tanang kayutaan, ubos sa pangama ni San Jose. Mangamuyo kita sa Ginoo. Ginoo, Alang sa mga relasyong pang-industriya sa tanang dapit, nga sa kanunay ang mga Kristohanon mupatunhay sa kaangayan ug pagkamatarong sa mga kahugpungang pamatigayon. Mangamuyo kita sa Ginoo. Ginoo, dungga ang imong banay. Alang sa mga masakiton nga nataptan niining COVID-19, nga makabaton na og hingpit nga kaayuhan. Mangamuyo kita sa Ginoo. Ginoo, dungga ang imong banay. Alang sa mga nag-alagad sa mga masakiton ug ubang putong sa katilingban, nga makabaton kanunay o grasya sa paglahutay ug nga mapanalipdan sila. Mangamuyo kita sa Ginoo. Ginoo, dungga ang imong banay. Alang sa sulugoon sa Dios, Teofilo Kamomoto Bispo, nga mabayaw na sa kadungganan sa altar. Mangamuyo kita sa Ginoo. Ginoo, dungga ang imong banay. Alang kanilang na nag-una kanato diha sa pagtuo, nga maangko na nila ang kahayag o kalinaw ni Kristo. Mangamuyo kita sa Ginoo. Ginoo, dungga ang imong banay. Amahan, itugot ang mga pag-ampo sa imong simbahan ug pinaagi sa pangaman ni San Jose. Ampingi ang katawhan nga imong giangkon nga imuha. Pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Dahil ikaw, Ginoong Diyos, tanang kalibutan, kaibigan sa imong kamanggiat tao na dawat na mo, pinangamang gialat ka ni mga kanyabot sa iyo tao ginamas, kumot sa mga tao, may mo pinangatalan sa buhay. Dahil ikaw, Ginoong Diyos, tanang kalibutan, kaibigan sa Mga igsuon, pagampo kamo, aron ang ako, ug ang inyong sakripisyo, dawaton unta sa Dios nga mahan, nga makagagahom sa tanan. O Ginoo, sama-samahanong gugma, gialagaran ni San Jose ang imong bugtong anak, nga gianak ni Maria nga Birhen. Itugot usab nga mag-alagad kami sa imong mga alampuanan, uban ang limpyo nga kasing-kasing. Kini among gipangayo pinaagi ni Kristo among Ginoo. Ang Ginoo manaka ninyo. Ibayaw ang inyong mga kasing-kasing.
Magpasalamat kita sa Ginoo nga atong Dios. Santos nga mahan Dios nga tunhay makagagahom sa tanan, angay matarong gayod nga magpasalamat kami kanimo kanunay ug sa tanang dapit, ug nga kami pinaagi sa angay mga pagdaig, maghimaya, magpasidungog ug magsaulog kanimo sa pangilin ni San Jose. Kay siya ang tao nga matarong nga gihatag mo nga bana sa Birhen nga inahan sa Dios. Siyang alagad nga maunungon ug mahuna-hunaon nga gibutang mo nga pangulo sa imong panimalay. Aron sa iyang pagkaama-ama magbantay sa imong bugtong anak nga mao si Jesucristo among Ginoo nga gipanamkon sa gahom sa Espiritu Santo. Ug busa uban sa mga kasing-kasing nga puno sa gugma, duyog kami sa mga anghel karon ug sa tanang adlaw sa among kinabuhi, sa pag-awit sa imong himaya diha sa usa ka awit sa way huno nga pagdaig sa pag-ingon. Santos, gayud ikaw o Ginoo ang tuburan sa tanang kasantos, ipadala ang imong espiritu aron pagsantos nining magasa. Aron mahimo kini alang kanamo nga lawas ug dugo ni Jesucristo among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon, ikuha siyag pan, ipasalamat kanimo mipikas ug mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an ug mingon. Dawata kini ninyong tanan og kana kay kini mao ang akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Sa samang paagi tapos ang panihapon, mikuha siya sa kalis. Ipasalamat kanimo pag-usab, mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an ug mingon. Dawata kini ninyong tanan ug panginom kamo gikan niini. Kay kini mao ang kalis sa akong dugo sa bag-o ug tunhay nga kasabutan. Ang dugo ngay ula alang kaninyo ug alang sa tanang mga tao aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini aron paghandom kanako. Kini ang misteryo sa pagtuo.
aron paghandom sa kamatayon ug pagkabanhaw ni Kristo, nagahalad kami kanimo amahan, nining pan sa kinabuhi ug kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kaming giisip nga ngayan nga moatubang ug moalagad kanimo. Himoa nga kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan. Himoa nga mahingpit kami diha sa gugma uban ni Francisco among Papa, ni Julito among Obispo sa tanang mga pari. Hinumdumi ang among mga igsuon nga nangamatay, labi na silang tanan nga among gihandom ug gipahanungdan nining santos nga misa karon. Apil na ang mga kalag ni Francisco ug ni Floreda. Dada silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong nawong. Kaluy kaming tanan, himoa kaming angayan nga makaambit sa kinabuhing tunhay. Uban ni Maria ang inahan nga ulay sa Dios, uban sa mga apostolis, ug sa tanan nga nagatuman kanunay sa imong kabubuton latas sa katuigan. Uban kanila, amo ikaw nga daygon, amo ikaw nga himayaon, pinaagi ni Kristo imong anak. Pinaagi kaniya, uban kaniya, ug diha kaniya, gihatag nganha kanimo makagagahom nga amahan, diha sa kahiusa sa Espiritu Santo, ang tanang dungog ug himaya hangtod sa kahangturan. Karon magampo kita samahan atong gamiton ang mga pulong nga gitudlo kanato sa atong manunubos. Matuman ang imong pagbuo, dinhi sayuta maingon sa langit. Kalano namo sa matag adlaw, ihatag ka namo karong adlaw, ug pasayloa kami sa among mga sala. Ingon nga nagapasaylo kami sa nakasala kanamo. O dili mo kami itugyan sa panulay, hinunuan-luwasa kami sa dautan. Mangayo kami kanimo Ginoo, ngay mo kaming luwason sa tanang dautan. Hatagi kami sa kalinaw nining panahona, aron tinabangan sa imong kaluoy, mahalikay kami kanunay sa sala, ug mahilayo sa tanang kasamok.
samtang nagapaabot kami nga malaumon sa pagbalik ni Hesu Kristo among manunubos. Ang gahom ug ang himaya hangtod sa kahanturan. Ginoong Kristo, nagingon ka sa imong mga apostolis, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tanawa ang among mga sala, kundili ang pagsalig sa imong simbahan. Ug sibo sa imong kabubuton, hatagi kami sa imong kalinaw ug kahiusa. Ikaw nga buhi ug hari hangtod sa kahangturan. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay manaa kaninyo. Karon natong ipakita ang timaan sa atong panag-inigsunay. Ang kalinaw manaa kaninyong tanan. Kini mao ang kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, bulahan ng gidapit alang sa bangkete sa Ginoo.
Magampo kita, o Ginoo panalipdi kanunay, ang imong banay nga maglipay tungod sa pangili ni San Jose, ang pingi nga maluluyon ang imong gibusog sa Eukaristiya gikan nining altar, ingon man ang imong mga gasa nga sa imong kaluoy imong gihatag. Kini among gipangayo pinaagi ni Kristo among Ginoo. Ang Ginoo manaag kaninyo, manalangin kaninyo ang Dios nga makagagahom sa tanan, ang Amahan, Anak ug Espiritu Santo. Nahalad na ang misa, dada ninyo ang kalinaw ug gugma ni Kristo. Orasyo Imperata alang sa proteksyon batok sa COVID-19. Maluluyon o mapuangurong Amahan, midangop kami kanimo sa among panginahanglan, nangayo sa imong panalipod, batok sa sakit nga COVID-19, nga mihasi karon o gani mikalas na og mga kinabuhi. Nangayo kami kanimo karon sa imong mahigugmaong pagtagad ug sa imong makaayong gahom. Huwag tanga nga among kahadlok sa sakit ug kamatayon. Hulipi ang among paglaom ug lig-una ang among pagtuo. Nangamuyo kami nga imong giyahan ang mga tawo nga gitugyanan sa pagpangita ug tambal niini nga sakit, aron masumpo na ang iyang pagpanakod. Nagpasalamat kami sa kauswagan sa mga bakuna nga nahimo tungod sa imong panabang. Panalangini ang among mga paningkamot sa paggamit sa mga bakuna aron matapos na ang pandemya sa among nasod. Nagampo kami alang kanila nga nagbudlay sa panglawas, aron padayon sila nga mag-alima sa mga masakiton, inubanan sa kamaayo ug kamaluluyon. Hatagi sila sa kapiskay sa lawas ug hunahuna, kusog sa ilang tahas sa pagpangalagad, ug panalipdi sila batok sa mga sakit. Nagampo sab kami alang sa mga naigo ni ini nga sakit, nga mahibalik sila dayon sa ilang maayong panglawas. Panalipdi sila nga nag-amuman nila. Ihatag ang dayon nga pagpahulay kanila nga mitaliwan na. Hatagi kami sa imong grasya ning panahon sa kalisdanan,
aron padayon kaming magbudlay alang sa kaayuhan sa tanan ug pagtabang sa mga nanginahanglan. Ang among kaikag ug pagkamaluluyon sa usag-usa, magpalingkawas unta kanamo sa kalisdanan karon ug magdala kanamo sa pagkakabig ug kasantos. Kini among gipangayo pinaagi sa among Ginoong Hesukristo imong anak, nga buhi ug hari uban kanimo ug sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Ubos sa imong panalipod o santos nga inahan sa Dios, nagadangop kami, ayaw tamaya ang among mga pangaliya. Hinunua, luwasa kami sa mga katalagman o mahimayaon o bulahan nga birhen. Amen. O mahal nga Senyora, kaayuhan sa mga masakiton. Iyang po mo kami. San Jose, Iyang po mo kami. San Rafael Arcangel, Iyang po mo kami. San Roque, Iyang po mo kami. San Lorenzo Ruiz, Iyang po mo kami. San Pedro Calungsod, Iyang po mo kami. Santa Catalina de Alejandria, Iyang po mo kami. San Miguel Arcangel, tabangi kami sa panggubatan, panalipdi kami batok sa mga panlimbong o pagsulay sa yawa. Paggangon unta siya sa Dios, kami mapaubsanong nag-ampo, ug ikaw o prinsipe sa mga kasundaluhan sa langit, pinaagi sa gahom sa Dios, magtambog sa impyerno kang Satanas, uban sa iyang daotang mga espiritu nga naglibot-libot sa kalibutan ug naninguha sa pagpukan sa mga kalag. San Miguel Arcangel, Nalipdi kami. Angel of God, my guardian dear, to whom God's love commits me here, ever this day be at my side, to light and guard, to rule and guide. Amen. Daigo ng Diyos, Daigo ng Diyos, daigo ng iyang santos nga ngalan, daigo ng iyang santos nga daigon sa Kristo matuod nga Dios ug matuod nga tao. daigon si Jesucristo, matod nga Dios o matod nga Daigo ng ngalan ni Jesus, daigo ng ngalan ni Jesus, daigo ng iyang mahaluyamot nga daigo kasing-kasing, ng iyang maluyamot na kasingka, daigo ng iyang bililhon uyamot nga dugo, daigo ng iyang bililhon o yamot nga daigon sa Jesus diya sa santos uyamot nga sakramento sa altar. daigon si Jesus diha sa santos o yamot nga sakramento sa Daigo ng Espiritu Santo ang Paraklito. daigo ng Espiritu Santo ang paraklit, Daigo ng mahal nga inahan sa Dios nga si Maria Santissima.
Daigo ng mahal nga inahan sa Dios nga si Maria Santísima. Dahil ko na yung santos o gulay buling nga pagkagipanamkon. Daigo na yan santos ug walay buli nga pagkagipanam. Dahil ko na yung mahimayaon nga pagsaka sa langit. Daigo na yang himayaon nga pagsakasal. Dahil ko na ngalan ni Maria Birhen o Ginahan. Daigo na ngalan ni Maria Birhen o Ginahan. Dahil ko na yung putli o yamot nga esposo nga si Senyor San Jose. Daigo na yang putli o yamot nga esposo nga si Senyor San Dahil ko ng Jose. Diyos diya siyang mga anghel ug mga santos. Daigo ng Diyos diha sa mga anghelo nga santos. Good morning. Let us first say the Angelus as all of us may please rise up. Let us all say in the name of the Father, and of the Son, and of the Holy Spirit. Amen. The angel of the Lord declared unto Mary, Hail Mary, full of grace, the Lord is with you. Blessed are you among women, and blessed is the fruit of your womb, Jesus. Behold the handmaid of the Lord. Hail Mary, full of grace, the Lord is with you. Blessed are you among women, and blessed is the fruit of your womb, Jesus. And the Word was made flesh. Hail Mary, full of grace, the Lord is with you. Blessed are you among women, and blessed is the fruit of your womb, Jesus. Pray for us, O Holy Mother of God. Let us pray. Pour forth to beseech you, O Lord, your grace into our hearts, that we, to whom the incarnation of Christ, your Son, was made known by the message of an angel, may by his passion and cross be brought to the glory of his resurrection. Through the same Christ our Lord. Amen. May your divine assistance remain always with us, and may the souls of all the faithful departed, through the mercy of God, rest in peace. Amen. In the name of the Father, and of the Son, and of the Holy Spirit. Amen. Good morning. Let us all please take our seat. And in this Holy Mass, we have the following intention. So let us pray for all these
in the Holy Mass. Thanksgiving Mass for the birthday of Nena Joseph Raymond Adrena Nati Ezan, offered by Ronnie Lupi. Thanksgiving Mass sa mga grasya nga nadawat og sa pahinungod ni Senyor San Jose sa iyang fiesta halad ng Mr. and Mrs. Laksana and family. Thanksgiving Mass to Senyor San Jose, offered by Josefina Entencion. Thanksgiving Mass for the birthday of Ramel Joseph Nico and Joanna Rose, offered by Mary Angela R. Abrea. Thanksgiving Mass to Senyor San Jose ug tanang mga santos halad ni Elizabeth A. Balyadares. Thanksgiving Mass to Senyor San Jose, offered by Wilma. Thanksgiving Mass in honor of the fiesta to Senyor San Jose and Sagrada Familia and for all the graces and blessings received, offered by the Amatorios siblings. Thanksgiving Mass to Senyor San Jose, offered by Adela C. Hamon. Thanksgiving Mass from Alan Patrocinio and family, offered by Alan Patrocinio. Thanksgiving Mass to Courtney Love Salvatore Abraham and Anan, offered by Abraham. Thanksgiving Mass to Saint Joseph for the birthday of Marciano Desayar, offered by the Desayar family. Thanksgiving Mass to Senyor San Jose, offered by Maria Elena Sarno. Thanksgiving Mass sa mga grasya nga nadawat halad ni Carreño family. Thanksgiving Mass in honor of God the Father, God the Holy Spirit, and for the feast day of Senyor San Jose, for all the blessings and graces received, offered by Philomena and Flores. Thanksgiving Mass in honor to the Sacred Heart of Jesus, Immaculate Heart of Mary, Senyor Santo Niño, Saint Joseph, and for all the graces and blessings received and about to receive, offered by Mr. and Mrs. Jose Poe Jr. Thanksgiving Mass to Senyor San Jose, offered by Serilati Pitola. Thanksgiving Mass for the blessings received and answered prayers, offered by Rose Lacorte. Thanksgiving Mass to Senyor San Jose, offered by Judith Rigon. Thanksgiving Mass for all the blessings received, offered by Mr. and Mrs. Jose Ben Eli. Thanksgiving Mass to Senyor San Jose, offered by Amada Moreno. Petition Mass, offered for good health, safety, and protection of all the frontline medical personnel, offered by Anonymous. Petition Mass for total conversion of Esedra and Herman, offered by Anonymous. Petition Mass for the complete healing of Vanita Batitay, offered by Kakilala family. Petition Mass for success removal of ovarian cyst of Elenita Workman, offered by the Padilla family. Petition Mass for enlightenment, guidance, protection, good health, peace of mind, and for a successful medical residency of Gabriel Vincent Poe, offered by Mr. and Mrs. Jose Poe Jr. Petition Mass for breaking the bondage of the family tree, offered by Mr. and Mrs. Jose Poe Jr. Petition Mass for enlightenment, guidance, protection, good health, quickness of understanding, retentive memory, and for a successful studies of Catherine Rose Pomayol, offered by Mr. and Mrs. Jose Poe Jr. Petition Mass for physical healing of Constancio Blanco, offered by Mr. and Mrs. Jose Poe Jr. Petition Mass for good health, guidance, and protection, and for good employment of Jeffrey and Noreen Pomayol, Christian Nagel and Kylan Poe, and Gabriel Vincent Poe, offered by Mr. and Mrs. Jose Poe. Requiem Mass for the souls of Father Henry Basilesa, Father Antonio, Father Abel, Father Victor, Father Casiano, Father Joventino, Father Melchor, Father Burton, Monsignor Lu, and Father Joseph, offered by the Cathedral Office staff. For the soul of Clenchan, offered by all friends. For all the departed souls of the victims of coronavirus, offered by Anonymous. For the soul of Norman, offered by Ronjo Jr., Maria Breon, Zarina, and Blanca Aneto.
For the souls of Nicolas Seferino, Demetria, Jeronimo, Jekeneco, Toliling, Flora, Maxima, Hernando, and Felix Jr., offered by Jaca Lagrito. Petition Mass for the souls of Ramon Dalmacia Melicio, Simeona Jesse Rose, Los Villa, Primitiva, and Eleanor, offered by Beata Amores. For the souls of Ramon Dalmacia, Los Villa, Primitiva, Rafael, Paquito, Herbert, Eleanor, Salvino, and Beatrice, offered by Anonymous. For the souls of Hernanita, Elten, Carmen, Deting, Dolores, Vidala, Alepio, Permina, Cesar, and Pelesa, offered by Anonymous. For the soul of Tereso, offered by the Padilla family. For the soul of Jose, offered by Marina Villan. For the soul of Jose, offered by Mary Jo Velan. For the soul of Jose, offered by Jose Marie Velan. For the soul of Jose, offered by Leonela Velan. For the soul of Jose, offered by Claude Son Enoferio. For the souls of Geraldine and Roger, offered by Jose Marie Villan. For the souls of Jose, Cynthia, Ambrosia, Crespolo, Loca, Maria, Pastor, Rinaldo, Sapolinaria, Antonio, and all souls in purgatory, offered by Juana P. Umbak. For the souls of Consolacion, Selvinos, Sr., Randolph, Francisco, Sr., Erenita, Francesco, Jr., Margarita, Bernardo, Emiliano, Braulio, and all souls in purgatory, offered by Amatorio's siblings. For the soul of Concepcion on her death anniversary, offered by Nanette Solitana. For the souls of Aquilena, Marcelina, Merlito Sr., Alma, Danilo, Melanie, Jemmy, Benjamin, Napoleon, and all souls in purgatory, offered by Gomangad family. For the souls of Maria, Jovena, Bernardo, Diosdado, Dario, Domingo, Jr., Jimmy, Teresa, Arsenio, Remedios, and all souls in purgatory, offered by Alcoreza, Carinan family. For the souls of Francesca, Proceso, Helinohina, Pastor, Magdalena, Honorio, Anil, Maria, Norma, and Restituta, offered by Rosalia Albena. For the souls of all Patrocinios, Martinez, and Cabillos family, offered by Alan Patrocinio. For the souls of Quintin, Tomasa, Nelson Sr., Asterio, Erenia, and Hermogenes, offered by Marilo, Macalipa, and Kenilitan family. For the souls of Roberto and Lourdes, offered by the Carino family. For the soul of Josefa, offered by the Villegas family. For the souls of Victor, Arturo, Porferia, Erlenda, Rosaldo, Isabeleta, Rosario, Maria Consuelo, Juan, and Petra, offered by Ros Lacorte. For the souls of Monsignor Carlito, Monsignor Lou, Bishop Camelo, and all souls in purgatory, especially the forgotten one, offered by Sister Thelma and SNSP community. For the soul of Josefa, offered by the Escanio family. For the souls of Pedro, Asuncion, Mamerto, Alan, Pablo, Aida, Lorna, and Jennifer, offered by Amada Madi Moreno.
Sa ngala sa Amahan ug sa Anak ug sa Espiritu Santo, ang kalinaw manaa ninyo. Mga igsoon, aniya kita karon aron sa pagsaulog sa solemnidad sa dakong kapistahan pahinungod ni Senyor San Jose, ang bana ni Maria, ang amahan ni Jesus dinhi sa kalibutan. Atong pangayoon nga unta, makabaton kita sa iyang mga hiyas nga dalaygon, ilabi na ang pagkamasinugtanon sa kabubuton sa Dios ug ang pag-amuma, pagmahal sa iyang pamilya. Aron mahimo kitang andam sa pagsaulog ng atong santos nga misa, maghinulsol kita sa atong mga sala. Nakumpisal ako sa Dios nga makagagahom sa tanan, ug kaniyo mga igsuon, kay nakalapas akong dako iyamot sa huna-huna sa pulong sa buhat, ug sa wala pagbuhat sa kinahanglang buhaton, kaya akong dakong sala, busa nangamuyo ako kang Santa Maria kanunay ulay, sa tanang mga anghel ug mga santos, ug kaniyo mga igsuon, aron inyo akong iampo sa Ginoo nga atong Dios. Kaluyaw ta kita sa Dios nga makagagahom sa tanan ug pasayloon sa atong mga sala, ug daton kita ngadto sa kinabuhing dayon. Kaloy ikami, Kristo kami, Kristo kaloy kami, Ginoo kaloy. Himaya sa Dios ito sa langit o kadait sa iyang mga tao dinhi sa yuta. Ginoong Dios lagit nung hari, Dios amahan makagagahom sa tanan. Nagasimba kami kanimo, nagapasalamat kami kanimo, nagadaig kami kanimo, tugod sa imong himaya. Ginoong Hesukristo, buktong anak sa amahan, Ginoong Diyos, Kordero sa Diyos, ikaw nagawagtang sa sala sa kalibutan, kaluy kami. Ikaw nagalingkod sa tuo sa amahan, dawatang among pangamuyo, kay ikaw lamang ang santos, ikaw lamang ang Ginoo, ikaw lamang ang labing halang doon o Hesukristo, uban sa Espiritu Santo, diha sa himaya sa Diyos Amahan. Amen. Magampo kita, O Diyos nga makagagaho, gitugyan mo ang sinugdan nga mga misteryo sa kaluwasan sa tao, ngadto sa butang nga pagbansay ni San Jose, ubos sa iyang panabang, itugot nga ang imong simbahan mag-amping nini kanunay, o bagdala nini ngadto sa kahingpitan diha sa iyang tahas sa pagpangluwas. Kini ang magipangayo pinagi sa among Ginoong Hesukristo imong anak, nga buhi ug hariban kanimog sa Espiritu Santo, Dios nga usa hangtod sa kahangturan. Ang pagbasa gikan sa ikaduhang basahon ni Samuel. Niadtong gabi una gisultihan si Nathan sa Ginoo, ingna ang akong alagad nga si David. Kini ang gisulti sa Ginoo, buhatan ba ako nimog balay nga akong kapuyan, ug inig kamatay mo, ilubong ka tupad sa imong mga katigulangan, ug himuon kong hari ang usa sa imong mga anak, ug ligunon ko ang iyang gingharian.
Siya ang magtukod og usa ka templo alang sa akong ngalan, ug palungtaron ko ang trono sa iyang gingharian hangtod sa kahangturan. Ako maiyang amahan, ug siya maakong anak. Kung makasala siya, kastiguhon ko siya, ingon sa buhaton sa usa ka amahan ngadto sa iyang anak. Ug palungtaron ko ang imong banay o gingharian hangtod sa hangtod. Ang pulong sa Ginoo. Salamat. Ang anak ni David mabuhi hangtod sa kahangturan. Ni David mabuhi hangtod sa kahangturan. Ang mga kaayuhan sa Ginoo akong awitan hangtod sa kahangturan. Latas sa tanang kaliwatan, magsangyaw ang akong baba sa imong kamatinud-anon. Kay miingon ikaw, ang akong kaluoy nagabarog sa kahangturan. Diha sa langit, imong gilig-on ang imong kamatinud-anon. Mabuhi. Naghimo ako kasabutan uban sa akong pinili. Nanumpa ako kang David akong sulugoon. Hangtod sa kahangturan, ligunon ko ang imong kaliwat, ug pabarugon ko ang imong trono sa tanang kaliwatan. Ang anak ni David mabuhi. Muingon siya kanako, ikaw akong amahan, akong Diyos, akong bato, akong manluluwas. Hangtod sa kahangturan, patunhayon ko ang akong kaluoy alang kanimo, ug ang akong kasabutan uban kanimo nagabarog nga malig-on. Ang anak ni David mabuhi hangtod sa kahangturan. Ang ikaduhang pagbasa gikan sa sulat ni San Pablo ngadto sa taga-Roma. Mga igsuon, gisaad sa Dios kang Abraham ug sa iyang mga kaliwat nga maiya ang kalibutan. Gihimo kining sa ara dili tungod kay gituman ni Abraham ang balaod, kun dili tungod kay mituo siya o gimatarong sa Dios. Busa ang saad gipasikad sa pagtuo aron kini maangkon ingon nga gasa sa Dios alang sa tanang kaliwat ni Abraham. Dili lamang kanila nga nagtuman sa balaod, kundi ni adtong nagtuusab sama kang Abraham. Kay si Abraham mao ang espirituhanong amahan natong tanan. Sumala sa kasulatan, gihimo ko ikaw nga amahan sa daghang mga nasod. Busa ang saad maayo gayud at tubangan sa Dios nga gituuhan ni Abraham. Ang Dios nga nagbanaw sa mga patay ug maoy nagbuhat sa tanan pinaagi sa pulong. Mituo og bilaom si Abraham, bisan sa panahon nga wala na siya'y kalauman, nga mga nakpa, busa nahimo siyang amahan sa daghang mga nasod. Sumala sa kasulatan, ingon ni anak kadaghan ang imong kaliwat. Busa si Abraham, gimatarong sa Dios, gumikan sa iyang pagtuo. Ang pulong sa Ginoo. Palihog manindog alang sa santos nga ebanghelyo.
Ang Ginoo manaa kaninyo. Pagbasa gikan sa Ebanghelyo sumala ni San Mateo. Si Jacob mao ang amahan ni Jose. Ang bana ni Maria nga maoy inahan ni Jesus nga ginganlag Mesiyas. Mao kini ang kaagi sa pagkatawo ni Hesukristo. Ang iyang inahan nga si Maria sinayuran ni Jose. Apan sa wala pa sila magtipon, nakamatikod si Maria nga nagsabak siya sa lalang sa Espiritu Santo. Si Jose nga iyang pamanhunon, tawo nga matarong. Apan dili siya buot nga pakaulawan niya si Maria at tubangan sa mga tawo. Busa naglaraw siya sa pagpakigbulag kaniya sa hilom. Samtang naghunahuna siya niini, mipakita kaniya ang usa ka anghel sa Ginoo, pinaagi sa damgo ug miingon, Jose, kaliwat ni David, ayaw kahadlok pagpangasawa kang Maria, kayang iyang gisabak lalang sa Espiritu Santo. Manganak siyag lalaki ug nganli siyag Jesus, kay luwason niya ang iyang katawhan sa ilang mga sala. Busa sa pagmata ni Jose, gituman niya ang gisugo sa anghel o gipangasawa niya si Maria. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Magpabilin sa pagtindog. Ang ato mga suong mga pari, Father Alvin, Father Susano, ang ato mga relihiyoso, mga sakop sa St. Joseph Association sa Cathedral Parish, mga devotos ni Senyor San Jose, mga kaigsuon dihan ni Cristo, maripayong fiesta ka natong tanan. Viva Senyor San Jose! Ang pagkaamahan sa daghang katawhan. Mao kini ang atong gisaulog karon, ang pagkamaamahan sa daghang katawhan ni Senyor San Jose. O giandam kita niini diha sa ikaduhang pagbasa sigon ni San Pablo ngadto sa taga Roma, si Abraham amahan sa daghang katawhan. Mao kini ang gisaad sa Dios alang kaniya tungod sa iyang pagtuo, pagkalig-on sa pagtuo ni Abraham. Ug maupod kato si San Jose, siya ang misalo sa mao nga papel nga nahimong amahan sa daghang katawhan tungod sa iyang pagkaamahan ni Jesus, ang magbubuhat sa kalibutan. So sa ato ebanghelyo karon, atong nadungog gikan ni San Mateo ang sirkumstansya sa pagkatao ni Jesus. Gipanagna nga ang Mesiyas magagikan sa linya ni Hari David, ug ang previous passages ni ining maong ebanghelyo mao ang kaliwatan ni Jesus, the genealogy. Kay mo ibat-bat ni panahon sa Misa Aguinaldo, ang mga kaliwat ni Jesus. Ug mao kini ang previous passage sa ato nadungog nga ebanghelyo karon. Ug karon sa maong ebanghelyo, ang maong panagna natuman
diha ni Jesus ug ang iyang amahan mao si Jose. Kansang amahan mao si Jacob nga gikan sa linya ni Hari David. Gilarawan si Jose sa ebanghelyo nga usa ka matarong nga tao. Ang iyang kinabuhi nagpadayag sa iyang pagkadakong pagtuo sa Dios ug dakong pagkamasinugtanon sa kabubuton sa Dios. So wala lang siya magtuo kung dili nagtuman gyud siya subay sa maong pagtuo. Masinugtanon sa kabubuton sa Dios ug bunga niini dako kayo ang iyang pagmahal ug pag-amuma sa iyang pamilya, ang iyang pagmahal sa iyang banay. So taliwala sa mga problema sa pagsabak ni Maria, si Jose mibarog gayud isip maayong amahan ug bana. Wala kitay igong records nga magpamatuod kabahin sa iyahang mga gipangsulti. Wala kitay madungog gikan sa mga ebanghelyo sa iyang mga gipambulong. Apan sa ebanghelyo ni San Mateo, ang ebanghelista milarawan kaniya sa pag-ingon, busa pagmata ni Jose, gituman niya ang gisugo sa anghel o gipangasawa niya si Maria. So pinagi sa mga pulong ato makita ang iyang pagkamasinugtanon sa kabubuton sa Dios, bisan kung wala siya hingpit nga makasabot ngano ug unsa kini. So sa pagpahibalo sa anghel ni Maria sa iyang pagsabak, ang hilumon apan masinugtanong kinaiya ni San Jose ang mipatigbabaw. Ipatigbabaw ang iyang buhat nga dalaygon labaw pa kaysa mga maayong pulong. Kay wala man kitay pulong nga makita diha sa mga ebanghelyo. Haom kaayo nga atong gisaulog kining dakong kapistahan karon tungod kay gideklarar kining tuiga sa atong Santo Papa nga Year of Saint Joseph. Si Santo Papa Francisco mideklarar nga karong tuiga tuig ni San Jose, pinaagi sa usa ka apostolikanhon nga sulat entitled Patris Corde, with a father's heart. So mo gini ang gitutukan sa maong kapistahan ni San Jose, ang kasing-kasing sa usa ka amahan. Sama kaninyo nga mga amahan. With a father's heart. Gidusad kining maong apostolic letter di atong Disyembre 8 miaging tuig sa atong pagsaulog sa Immaculada Concepcion ug matapos kini karong umaabot nga Disyembre 8 usab niining tuiga ug niining tuig ni San Jose, pagkadaghan ang mga indulhensya nga gibubo sa Dios pinagi sa atong Santo Papa. Gani karon kamo kita makadawat og plenary indulgence. No? Niining tuig ni San Jose makadawat kita plenary indulgence ang atong buhaton kato lamang tulo ka mga kondisyones. Musimba ta sama sa inyong gihimo karon, makakumpisal kita dayon magampo kita alang sa katuyuan sa atong Santo Papa Francisco pinagi sa pagampo sa credo. Amahan namo maghimaya ka Maria, himaya sa Amahan, Anak ug Espiritu Santo. Unya magampo ta pahinugo ni San Jose. Kung naamoy mga pag-ampo dinha sa inyong mga cellphone, mga prayer to Saint Joseph, igo na kana nga makatabang kanato nga makadawat kita nining indulhensya plenarya diin gikinahanglan nga anaa kita sa grasya. So niining apostolic letter ni Pope Francis kabahin ni San Jose, with a father's heart, ang atong Santo Papa mihulagway kang San Jose nga usa ka mahigugmaong amahan, malumo nga amahan, masinugtanon nga amahan, amahan nga andam mudawat sa iyang mga minahal sa kinabuhi,
ligon og ligdong nga amahan. Amahan nga kugihan, bisan siya usa ka hilomon nga amahan. Matud pa ni Papa Francisco, taliwala nining maong pandemya, tataw kaayo alang kaniya ang importansya sa ordinaryo nga mga tao, sama kaninyo nga mga amahan. Ang importansya sa ordinaryo nga mga tao, nga bisan anaara sa background, nag-ugmad nga matinud-anon, nag-ugmad nga mapailubon, ug naghatag kini og paglaom sa iyang pamilya adlaw-adlaw. Matud pa ni Pope Francis, sama sila ni San Jose, usa ka tawo nga dili kaayo makita, dili kaayo madungog, tago, apan dako di ay kaayog papel alang sa pagpadayon sa mga pamilya, alang sa pagtubo sa pamilya o pagtubo sa katilingban. Dako sila kaayog papel sa kasaysayan sa kaluwasan. So hinaot paunta nga kita sa atong pagsaulog dinhi dakong kapistahan pahinungod ni Señor San Jose, makakaton usab sa iyang hiyas, mga hiyas gagikahimutan sa Dios, ang pagkalig-on sa iyang pagtuo, ang pagmasinugtanon sa pagtuman, sa pagtuo sa atong Ginoo o pagtuman sa responsibilidad ngadto sa familia. Ang iyang pagkamatarong nga tao, pagkamasinugtanon sa kabubuton sa Dios, ang iyang kapuno sa paglaom, kaligdong at tubangan sa Dios, bisan pataliwala sa mga pagsulay, pagkamahigugmaon o pagkamaamumahon sa pamilya. Kini kahimutan sa Dios diha ni San Jose, ug unta ato usab nga makatunan ug mapuy-an. Hinaot paunta, mangayo kita sa panabang ni Señor San Jose. Nagatuo kami sa usa ka Dios, Amahan makagagahom sa tanan, magubuhat sa langit ug sa yuta, ug sa tanang mga makita ug dili makita. Nagatuo kami sa usa ka Ginoo, si Hesukristo ang bugtong anak sa Dios, gianak sa amahan sa wala pay katuigan, Dios ikan sa Dios, kahayag ikan sa kahayag, matuod nga Dios ikan sa Dios nga matuod, gianak dili binuhat o sa kinaiya sa amahan. Pinagi kaniya nangahimo ang tanan. Tungod kanatong mga tao ug alang sa atong kaluwasan, mikanaw siya gikan sa langit, sa lalang sa Espiritu Santo, nahimo siya nga may lawas, gikan ni Maria nga ulay, ug nahimong tao. Tugod kanato gilansang siya sa krus, sa sugo ni Poncio Pilato, nag-anto siya namatay ug gilubong. Sa ikatulong adlaw na banhaw siya aron matuman ang kasulatan. Misaka siya sa langit ug naglingkod sa tuo sa amahan. Mubalik siya nga mahimayaon aron paghukom sa mga buhi o sa mga minatay, ug ang iyang gingharian walay katapusan. Nagatuo kami sa Espiritu Santo, ang Ginoo maghatag sa kinabuhi. Nagagikan siya sa amahan ug sa anak, dungan sa amahan ug sa anak, gisimba siya o gihimaya, ug bisulti pinaagi sa mga propeta. Nagatuo kami sa usa Santos, Katoliko, Apostoliko nga simbahan. Nagaila kami sa usa ka bunyag alang sa kapasayloan sa mga sala. Nagapaabot kami sa pagkabanhaw sa mga minatay ug sa kinabuhi sa umaabot nga kalibutan. Amen. Hiniusa kang San Jose ang taong dungganan ug may dakong pagtuo. Magdungan kita isip banay sa Dios sa pagpangayo ngadto sa matuod nga amahan sa tanan, ug ingon kita, Ginoo, dungga ang imong banay. Ginoo, dungga ang imong banay. Alang sa simbahan, lukop sa kalibutan, ngang iyang misyon sa kaluwasan,
magpadayon diha sa tanang kayutaan, ubos sa pangaman ni San Jose, mga muyo kita sa Ginoo. Ginoo, dungga ang imong banay. Alang sa mga relasyon pang-industriya sa tanang dapit, nga sa kadunay ang mga Kristohanon mupatunay sa kaangayan ug pagkamatarong sa mga kahugpungang pamatigayon. Mga muyo kita sa Ginoo. Ginoo, dungga ang imong banay. Alang sa mga masakiton nga nataptan nining COVID-19, nga magkabatuna og hingpit nga kaayuhan, mga muyo kita sa Ginoo. Ginoo, dungga ang imong banay. Alang sa mga nag-alagad sa mga masakiton o ubang hutong sa katilingban, nga makabaton kanunay og grasya sa paglahutay o nga mapanalipdan net sila, mga muyo kita sa Ginoo. Ginoo, dungga ang imong banay. Alang sa sulugoon sa Dios, Teofilo Camumot Obispo, nga mabayaw na sa kadungganan sa altar, mga muyo kita sa Ginoo. Ginoo, dungga ang imong banay. Alang kanilang na nag-una kanato, diha sa pagtuo, ilabi na katong atong gipahinungdan ining santos nga misa, nga maangko na nila ang kahayag ug kalinaw ni Kristo, mga muyo kita sa Ginoo. Ginoo, dungga ang imong banay. At usab gayam po ang kapanguluhan sa atong panggobyerno o sa simbahan nga unta ang matag usa makailagayod sa balaod sa Dios, mahigugma niini ug magmatinumanon sa kabubuton sa Dios sa ilang pagtuman sa mga responsibilidad sa katilingban. Bagampo kita sa Ginoo. Ginoo, dunggang imong banay. Amahan, itugot ang mga pag-ampo sa imong simbahan o pinagi sa pagama ni San Jose, ang pingi ang katawhan nga imong giangkon nga imuha, pinagi ni Kristo among Ginoo. Amen.
Mga igsoon paghampo kabaro kining akog inyong sakripisyo dawaton ta sa Dios nga makagagahom sa tanan. O Ginoo, sa mga sa simbahanong gugmagyalagaran ni San Jose ang imong bugtong anak, kagyanak ni Maria nga Birhen, itugot usab nga magalagad kami sa imong mga kalampusan, sa imong mga alampuanan, uban nga limpyo, uban ang limpyo nga kasing-kasing, kini among ipangayo pinagi ni Kristo among Ginoo. Ang Ginoo manaakan ninyo, ibayaw inyong mga kasing-kasing. Magpasalamat kita sa Ginoo nga atong Dios. Santos nga Amahan Dios katunhay makagagahom sa tanan. Angay matarong gayod nga magpasalamat kami kanimo kanunay ug sa tanang dapit. Ug nga kami pinaagi sa angay mga pagdahig, magahimaya, magpasidugog ug magsaulog kanimo diha sa kapistahan ni San Jose. Kay siya ang tao nga matarong nga gihatag mo nga bana sa Birhen nga inahan sa Dios. Siya ang alagad nga maunungon ug mahuna-hunaon nga gibutang mo nga pangulo sa imong panimalay aron sa iyang pagkaama-ama magbantay sa imong bugtong anak nga mao si Hesukristo among Ginoo nga gipanamkon sa gahom sa Espiritu Santo. Ug busa uban sa mga kasing-kasing nga puno sa gugma, duyog kami sa mga anghel karon ug sa tanang adlaw sa among kinabuhi sa pag-awit sa imong himaya diha sa usa ka awit sa wayhuno nga pagdayeg. Sa kahitasan daygo ang nagaan sa ngalan sa Santos gari ka o Ginoo, ang tuburan sa tanang kasantos. Ipadalangin mong Espiritu, aron pagsantos di ining mga gasa. Aron may mukinialang ka nam, ngalawas ug dugo ni Hesu Kristo among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon, mikwas siya ugpan. Bipasalamat ka nimo, ipikas ug mihatag di ini. Ngadto sa iyang mga tinunan ug miingon, dawata kini ninyo nga tanan ug kan-a, kay kini mao ang akong lawas, nga itugyan na lang kaninyo. Sa samang paagi tapos ang panihapon, bikwas siya sa kadi,
mi pasalamat kanimo pagusa. Mihatag nini ngadto sa iyang mga tinunanog miingon. Dawata kini ug panginom kamo nga tanan gikan niini. Kay kini mao ang kalis sa akong dugo sa bagong tunhay nga kasabutan. Ang dugo nga iulalang kaninyo ug alang sa tanang mga tawo aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini aron paghandom kanako. Kini ang misteryo sa pagtuo. Ang paghandom sa kamatayon o pagkabanhaw ni Yesu Kristo, nagahalad kami kanimo amahan ining pan sa kinabuhi ug kali sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kaming giisip nga angayan nga moatubag moalagad kanimo. Himo nga kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan. Imo ang mahingpit kami diha sa gugma. Uban ni Francisco among Papa, ni Julito among Obispo ug sa tanang mga pare. Hinumdumi usab ang among maigsuon nga nangamatay. Malaumon nga mabanaw sila ug ang tanan nga nangamatay diha sa imong kaluoy. Dada silang tanan sa pagsudong sa kayag sa imong nawong. Kaluoy kaming tanan. Himoa kaming angayan nga makambit sa kinabuhing tunay, uban ni Maria ang inahan nga ulay sa Dios, uban ni San Jose iyang bana, uban sa mga apostoles, ug sa tanan nga mga santos nga nagatuman, kanunay sa imong kabubuton latas sa katuigan, uban kanila amo ikaw nga daygon, ug amo ikaw nga himayaon, pinaagi ni Kristo imong anak. Inaagi kaniya ban kaniya diha kaniya gihatag na kanimo magagagahom nga haamahan diha sa kayusa sa Espiritu Santo ang tanang dungog ug himaya hangtod sa kahangturan. Karubagan po kita sa amahan, ato gamiton ang mga pulo nga gitudo kanato sa atong manunubos, amahan namo nga nasa langit. Pagdaygon ang imong ngalan, umubot ka namo ang imong gingharian, matuman ang imong pagbuot dinhi sa yuta maingon sa langit. Ang kalanon namo sa matag adlaw, ihatag ka namo karong adlawa. Pasaydua kami sa among mga sala, ingon nga nagapasaylo kami sa nakasala kanamo, ug dili mo kami itugyan sa panulay, kinunua luwasa kami sa dautan. Mangay kami kanimo Ginoo nga imo kaming luwason sa tanang dautan. Hatagi kami sa kalinaw ni ining panahona, aron tinabangan sa imong kaluoy, mahalikay kami kanunay sa sala ug mahilayo sa tanang kasamok, samtang nagpaabot kami nga malaumon sa pagbalik ni Hesu Kristo ang among manunubos. Ginoong Hesu Kristo, nagingon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihata ko kaninyo. Ayaw tanawa ang among mga sala,
kung dili ang pagsalig sa imong simbahan. Ug sibo sa imong kabubuton, hatagi kami sa imong kalinaw ug kahiusa. Ikaw nga buhi ug hari hangtod sa kahangturan. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay manaa kaninyo. Karon ato ipakita ang atong pag-inigsuonay. Ani ang kordero sa Dios nga nagawagtang sa kalibutan, bulahan katong gidapit alang sa bangkete sa Ginoo.
Magampo kita. O Ginoo, panaribdi kanunay ang imong banay nga naglipay tungod sa pangili ni San Jose. Ang pingi nga maluluyon ang imong gibusog sa Eucharistia gikan niining altar. Ingon man ang imong mga gasa nga sa imong kaluoy imong gihatag. Kini among gipangayo pinagi ni Kristo among Ginoo. Manluhod, palihog alang sa orasyo imperata, alang sa proteksyon batok sa COVID-19. Maluluyon ug mapuanguro nga mahan, midangok kami kanimo sa among panginahanglan. Nangayo sa imong panalipod, batok sa sakit nga COVID-19, nga mihasi karon ug gani mikalas na og mga kinabuhi. Nangayo kami kanimo karon sa imong may gugmaong pagtagad ug sa imong makaayong gahom. Huwag tanga nga among kadlok sa sakit ug kamatayon. Hulipi ang among paglaom ug liguna ang among pagtuo. Nangamuyo kami nga imong giya ng mga tao nga gitugyanan sa pagpangita ug tambal niini nga sakit aron masumpo ng iyang pagpanakod. Nagpasalamat kami sa kauswagan sa mga bakuna nga nahimo tungod sa imong panabang. Panalangin ang among mga paningkamot sa paggamit sa mga bakuna aron matapos na ang pandemya sa among nasod. Nagampo kami alang kanila nga nagbudlay sa panglawas aron padayon sila nga magalima sa mga masakiton, inubanan sa kamaayo ug kamaluluyon. Hatagi sila sa kapiskay sa lawas ug una-una, kusog sa ilang taha sa pagpangalagad ug panalip di sila batok sa mga sakit. Nagapusab kami alang sa mga naigo nini nga sakit nga mahibalik sila dayon sa ilang maayong panglawas. Panalip di sila nga nagamuma kanila. Ihatag ang dayon nga pagpahulay kanila nga mitaliwana. Hatagi kami sa imong grasya ning panahon sa kalisdanan aron padayon kaming magbudlay alang sa kayuhan sa tanan ug pagtabang sa mga nanginahanglan. Ang among kaikag ug pagkamaluluyon sa usag-usa magpalingkawas unta ka namo sa kalisdanan karon ug magdala ka namo sa pagkakabig ug kasantos. Kini among gipangayo pinagi sa among Ginoong Kristo imong anak nga buhi ug gariuban kanimo sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kaangturan. Amen. Ubos sa imong panalipod o santos nga inahan sa Dios nagadangop kami. Ayaw tamaya ang among mga pangaliya. Hinunuwa luwasa kami sa mga katalagman o may mayaon o bulahan nga birhen. Amen. Umahal nga Senyora kayuan sa mga masakiton, San Jose, San Rafael Arcangel, San Roque, San Lorenzo Ruiz, San Pedro Calungsod, Santa Catalina de Alejandria, pagampo nga to kang San Miguel Arcangel. San Miguel Arcangel, tabangi kami sa panggubatan. Panalipdi kami batok sa mga panlimbong o pagsulay sa yawa. Pakgangon unta sa Diyos. Kami mapabsanong nag-ampo. O ikaw, prinsipi sa mga kasundaluan sa langit, pinagi sa gahom sa Diyos. Magtambok sa impyerno kang Satanas, uban sa iyang dautang mga espiritu nga naglibot-libot sa kalibutan ug naninguha sa pagpukan sa mga kalag. Amen. San Miguel Arcangel, panalipdi kami. Prayer to the guardian angel. Angel of God, my guardian dear, to whom God's love commits me here. Ever this day be at my side, to light and guard, to rule and guide. Amen. Maayong buntag kanatong tanan. Happy Fiesta Senior San Jose. Sa ngalan sa among kapunungan, Virgin sa San Jose Association diri sa Katedral, pinanguluhan sa among Presidente Marian Escanio Villegas ug mga miyembro, dako namong pagpasalamat sa atong Mass Presider karong buntaga, si Most Reverend Bishop Cortez.
Inabagan sa iyahang kaparian si Father Alvin Villaflores and Father Arbas. Salamat sa inyohang pagkauban ni Bishop. Amo pong dakong pagpasalamat sa mga offers, donors, ug ingon man nga nianhi karon dinhi sa atong misa sa kapistahan sa Senior San Jose. Daghan kayong salamat. Happy Fiesta ug maayong buntag kanatong tanan. Sagada usab sa akong mga kaubang mga pari, once again, heartfelt fiesta greetings to the St. Joseph Association dinhi sa atong parokya sa Katedral. Pinanguluhan sa atong Honorable Mariant Iscanio Villegas. A big hand to them. Thank you for organizing and leading this. O kaninyong tanan ng mga devotos ni Senyor San Jose, Happy Fiesta one and all. Ang Ginoo manaa kaninyo. Manalangin kaninyo ang Dios nga makagagahom sa tanan, ang Amahan, ang Anak, ug Espiritu Santo, na sa ulog na ang misa dada ang kalinaw o gugma ni Kristo. Viva Señor San Jose! Viva Señor San Jose! Viva Señor San Jose!